Ah, brother. Brother, kani bang mga reliyon dapat unta kay may ganay inyong balik kuan kay Islam kay murag dili negosyo ang gigamit ba. Kay uban mga kuan god kay uban reliyon sakay naman sa panahon mo pay publita iduot pa ta kay kuan reliyon ta dapat ibawag ta sa gobyerno nga kuan diya na lang ta sa inyo nga kuan unta nga lang ta pamalaod diya sa inyo. Tanan reliyon na kay bayran gawa sa Islam. Pananglitan na magpabunyag kas Katoliko, pananglitan lang. Matag maninoy ang imong bayran 150. So kung napulo ka maninoy, napulo ka maninay imong bayran 3,000. Pero gipangutanan nako ang pari sa mo sa Kisulod si Father Bayan. Ingo Father, kinsa may maninoy ni Kristo sa una? Libog siya kay may maninoy si Kristo. Dili sa dato sila mabasol kay una tinukod nilang reliyon, ikaduha dili na mulambo ang ilang simbahan kung di ka magbayad. Kay unsa man ilang gamiton? Pananglitan di sa ubos, maghimo ko grupo o fraternity. Kinsa may tagyan nga fraternity? Ako o si Brad? Ha? Nga naman to? Ako may nagtukod wa? So kung ako silang ipaamot-amot og isagatos para ID, kinsa may muko sa isagatos? Ako o si brother? Ako ba? So, wa pa mo natingala nganong Muslim tungod kay tanan reliyon sa kalibutan na ay nagtukod. Kung Mormons ta ang nagtukod si Joseph Smith. Kung Iglesia ni Cristo ta nagtukod si Felix Manalo, gitukod niya 1914. Kung dating daan ta si Eli Soriano, El Shaddai ta si Mac Velarde, Miracle Crusade ta si Almeida, Baptista si John Smythe, Jehovah's Witness ta si Charles Russell, Filipinista ta si Gregory Aglipay, may Katoliko ka si King Constantine si Boniface III, napay Protestante si Martin Luther, napay grupo ni Kibuloy, napay grupo ni Tomas Eugenio, napay kang Eddie Villanueva, di ba? Kung Sabadista ta si Ellen G. White ug si William Miller. So daw kinsa kay tagiana kanang tinukod ni Kibuloy, kinsa kay tagiana kita o si Kibuloy? Ha? Kanang tinukod ni Felix Manalo, kinsa tagiana kita o sa mga Manalo nga pamilya? Ang Katoliko, kinsa may nagtukod ana, Pilipinas o taga Roma? Ha? Roma. Busa kung tanaw na to, ang kwarta tanan sa simbahan paingon na sa Roma. Kabalo ba mo ang Vatican mo na ang isa sa pinakadato nga syudad sa kalibutan. Pero wala sila income ha. Dili pareho sa uban nasod nga na sila yung mga negosyo, na sila yung mga oil. Ang Vatican wala na siya income, pero nganong mo ni pinakadato sa kalibutan. Tungod kay ang kwarta dito sila paingon. Pangutanon ta mo kay nako na istorya si Sister Lucy Baker. Kay ingon pa ni Sister Baker, sa amo sa Katoliko, ninong bayad, kasal bayad, bendisyon bayad, dugay na ka nga patay 150 para misahan ko kalag. So, ingon ko nga, sister, naa na po'y nahatagan ninyo nga Katoliko. So, ingon siya nga, di na lang kumutubag anak Brad. Madrid to siya, si Sister Lucy Baker, usa ka Madrid sa Cebu. So, ingon siya, di na lang kumutubag anak Brad, pero ang ako lang ikasulti, sa gawas sa mong simbahan nay makililimos diya nga 15 anyos na. Pero kung pangutanon nimo bisag kay isa wa na nakadawat sa among pare. Kao pangutanon ta mo namin dawatan na si pare. Sugat. So tungod kay ang kwarta dito na paingon sa room. Kay sila may nagtukod. Gawas og kita po'y nagtukod, asa ato po ang kwarta, di ba? Busa silang Kibuloy, mga dato na sila tungod kay gatukod sila reliyon. So kami nga mga Muslim hantod karon nagpabilin mga Muslim kay mao ni siyang reliyon nga dili tinukod og tao ug mao ni siyang reliyon nga wala kay bayran bisag piso. Ang patay lang brother, bala ka na lang sa ilay simple nga kanang patay mo pa inamatyan. Oh. Sa Islam i-share na ko sa inyo mismo imbalsamar dili ta maproblemahan kay sa Islam dili kay imbalsamar. Kung tanaw ninyo sa kuana sa kung say tawag ng Biblia, si Kristo sa Bible giputos lang siya panapton nga puti. Human siya gikaliguan, giputos siya panapton nga puti ug wala na siya gipagabinan, gipapahulay na siya. Anong Muslim tungod kay ang Islam, mao ra ni ang reliyon sa kalibutan nga dili tinukod og tao.